Sa mga produkto, sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok, pakatok sa udo! Tutok pakatok sa udto, maayong udto na po dosab ka natong tanan mga kabisyo, my love so sweet. Duyog ta sa pagpaminaw alas 11:15 na gyud sa kaudtuhon. Ani na pud kita manukad sa tuang paglanog-lanog ug pabati mo kanato sa gihapon. Duyog ta sa pagpaminaw ilabi na sa pagpahimsog sa tuang kalawasan batok sa mga sakit nga pwedeng magpakgang sa tuang kinabuhi, no? Mao nang importante sa mahalaga magtumarta sa tuang produkto diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Of course, kini ang inyong DJ Mike Killing. O kini po ang inyong gwapong taro ay lumping ha. Kung bakit niya, plus na punta sa pagpaminaw kanya ito karong mga tak niya ha. Kinaot nga inyo ang mapanyo ka rin sa gihapon, yung ato ang pagwapo, pagpahimsog. Ha? Ilabi niya katong uban kanya ito diha karon nga naniud ko, nga medyo gibati o kaluya kay muragi. Nakulangan taong gid tao may kiling. Nakulangan og nakulang tulog ba? Naigibati nga pang nakita pang lawas. Mao na kuha niya hagog taman. Diba? Basi niya nabughat tuod ka. Ha? Pero sa tuod lang, mga scientifico nyo, mga doktor, di mo tuon yung bughat yung taon ba? Ha? Pag mabugat yan ka, ang ila masultig ingon sa mo ha, high blood ka dong. High blood ka day. Huwag niya ilahang kuhan good, no? Pero sige lang, unya natin mag-isgot og dugang pa niya ha. Sa mga kiling ni bahala mo tirada niya para sa programang Calabo baka health tips na to. Naman dyan dyan itong kamera dyan, dapita dyan. Oh, what? How's yours, pan? Anyway, niya ang programa mga kabisyo, my love so sweet. Gato ka nato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga doon na ingredients nga Calabo, Mangustin, malunggay, gabon, panyawan o ginseng nga manalipod sa atong kalawasan batok sa mga cancers, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw. Tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Ala sige, badahin tag kung bati gihapon usab kita mga bisyo my love so sweet sa tuang paglanog-lanog. Ilabi na sa tuang pagpahimsog diri karong mga orasa o kumusta ning uban nato mga estudyante, mga mother, mga pader na nagsundo sila mga chikiting. Oo, kay gisabayan og paniud to. Di ba? Makamingaw gituod nang ingana lulbaba, no? Kay kung ikaw lang kaon sa inyong eskwelahan, magbalon tuod ka, kasagaran mahitabo, na yung mga bully, labtan pa imong sudan. Style lang ko lulubaba, ginatutuan na ako ang pagkaon para wag imong hilabot. Sige, labti. Kaon mo? Bahala nagdalo. No, basta di lang manghilabot o walay kwaon nga pagkaon kay kita po'y magutman. Pero masyak kini mga foreigner ka nato bisag maumaor ang pagkaon mangagda pag itaon ta. Kultura naman gud nato nya. Mo naman gud nga atong nandan og nabatasan man gud sad. O nga maayong pamatasan gud sad, no? Mo nang wala sa ilaha dito. Kung ganit kanya bitaw makita niya ko sa video gani sad nga maguyab. Pag ilabtan nga ni sa uyab yung pagkaon, masuko. Pero kita, kauna na labs. Imuha na tanan ni labs. Patay gutom ka, ha?
Diba? O, ihatag pa natin ang tanan. Oh. Tapos sa huli, tayo lang naman ang masasaktan. O, diba? Ang saya. Pero speaking of estudyante Lulubaba, makahinumdum og makalingaw pamation sa gihapon atong kahimtang atong time sa unang estudyante pata, no? Di na ako makalimtan Lulubaba, mga kaagi nato mga kabuang labi na kanang pangutan-on na bitaw sa maestra bitaw. Ngayon siyang name the world's greatest explorer. Pangutana ko sa teacher anang time Lulubaba. O niya, siya tubag niyo mo. Mingtubag ko kuan. Adili, kinapamayon nang ipangutana ng mga classmate nako, nintubag sila o Christopher Columbus, Ferdinand Magellan, Ferdinand Marcos. si Vasco da Gama. Pero ang ako mas kuyo kay tanan. Kaysa ganyan nyo. Dora the Explorer. Ilado sa katauhan, ilado sa kabataan. Bakit sa may di makailan ni Dora the Explorer? Explorer may gipangutana ni ma'am. The greatest. Gani. Ay, makayupi kanyang pambataan niya. Ngantod karon bata paghihapon sad. Sige raglag-lag. O niya ko nakita nga mga memes sa to niya. Nabuntisan man daw. Pero wala na kasong time as ako sa una itong ako estudyante pa. Uy, di pala ba Di man, kay pangutan naman po ko sa maestra. Ano di, ikaw rin yung maestra di, ikaw rin yung agi pag-estudyante. What sa kind of view? Sige man kukuan, kanyang eskwela manggutong tayo magod. Nya namin mga gayon nga malate ko ba? Pangutan niya ko sa maestra nga, sige makagalate. Pero baka bright. Pangutan niya ko niyang pinakalit. What is the capital of the Philippines? Ito bagong panakog. Simple ba na, ma'am? Manila, ma'am. Sabi, use Manila in a sentence. Agoy. Yagi ko sa maestra. Bisag late ko, bright po ko no. Ito bagong panakog nga kinying kintay. Ganyan ko sa ko ang amigo. Kay maayo kayo, Manila. Kaya nga maestra, kay gat, ni mo, bata ka. Bata pa gani, ha? Mo ito mga time masaon ng estudyante patang di natin makalimtan po doon sa hub, no? Maka-mesmerize ba? Makapaman siguro na. Maka-mesmerize. Unsa day, ha? Abi na ko memorize ang sabot. Tama. Mesmerize. Kursunan pa ko. Kabayo kang kalas kinig bright. Sabi, kung bright ka, pangutanon daw ti kabe. Siya may pangutanan niyo mo. Unsang bagyo ang pinaka malakas sa tanan? Kasimple, tukso. Tukso? Mali na kadaan. Tukso ang tubag. Ano ang tukso? Kay rami niyang unyasak na tahanan. Kay rami niyang matang pinaluha. Munang tukso ang pinakamalakas ng bagyo. Bright tagi day kayo dayo. Makalusot gud ba, no? Bisag mali pero dabi tanawon pa nato. Napadiri pa kung tanan Lulubaba. Agito pa yung taong ko sige, may problema niya. How many season in the Philippines? 4 season. Mali! Kasi mali. Tama 4 seasons. Kung saan man daw na, Bing? Anong 4 season man daw na, Bing? Hot. Una, hot. Kadua, very hot. Katulo, very, very hot. Kaupat, very, very, very hot. Una, 4 seasons. Mali. Ano mali man? 8 season. 8 season? Ano day? Dili po day tuod mo ulan. Tama 8 seasons day. Rainy, very rainy, very, very rainy, very, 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 very rainy. Di ba? Mo
muna 8 season, tama jud kay Lulubaba. Pero kini, use what is tendency? Tendency, ay, kasimple kayo. Tendency is a direction or approach toward place, objects, or limit, ha? Unya, tapos kung ako ang ako ang isintesis, ha? Never mind. Naglibog po ko sa kukugalingon. Oy, abi ko ba? Di, kini, what is clemency? Clemency, the one you make lagay to pansit to make it maasim. Clemency. Kalamansi man gud to. Clemency dito dyan. Pero okay gyapon, bright pod gamay tuod Lulubaba. Anyway, katong mga uban ka nato diha karon nga gusto pod ma-bright, gusto pod kabaton og samag ka bright ni Lulubaba. Never mind yan. Pero bitaw no. Okay, so akong buhaton, ang inyong buhaton mas maayong himuon ninyo magtumarmo ni ining angelic ni ato ang asa naman to. Okay, kining ato angelic C vitamins. Okay, pampabright pod sad ni siya, no? Kay tungod tanang body organ, especially ang ato ang nervous system ni ini mga kabisyo my loves, mupagana, no? Mupa-alert, di ba? So para pod protektado og himsog ang imong lawas the same time, no? Gana ka mukaon, especially karon ating paniudto. Nindot pa jud imong pagkatulog kung ikaw dunay insomnia, di ba? Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content. Puno sa mga minerales nga modepensa sa imong kalawasan, batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya. Mga kabisyo, my love, so sweet. Okay, so muna ang inyong angay tumaron. Inumon aron sa dili mo luya-luya diha kung sa pabangganing inyong ginabuhat, kung sa pa inyong himuon, unya taod-taod at least na amoy kusog para mo banat og taman og dili mo pakgang og mga sakit pa dihag uban pa, no? Sige. Still, we are live there sa atong Facebook page, DJ Mike Kiling Facebook page, and Kalabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page, no? Like, share, follow lang tuod ta ninyo mga kabisyo my love, so sweet taw kumbati ta diri dapita sa ato ang paglanog-lanog duyog yapon sa ato ang programa mga kabisyo my love, so sweet. Kauban ninyo of course kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, yung inyong gwapong taro ay lumping, ha? Para sa programang Tutok Pakatok sa Unto, kini, si Lulubaba, ha? Sige. Come on baby, come with me.